Atensyon sa mga muduaw sa tanang samang sa Dakbayan, Sugbo. Limitahan na ang pagsulod sa samang sugod Setyembre 26 sa di pa ang ginagdang temporary closure pipila ka adlaw ug atol mismo sa adlaw sa mga santos ug sa mga minatay. Ani ang report. Gitigom ni Mayor Edgardo Labella ang mga administrator sa mga samang, pribado o pampubliko man, uban usab ang kapulisan ug ubang stakeholder. Gihanay nila ang protokol nga ipatuman sa mga samang tungod kay napanglantawan nga musugod na sa pagdagsa ang mga tao sa Setyembre 26. Busa mitakda ang Dakbayan og 30% limitasyon sa makasud sa mga samang gikan sa alas 6 sa buntag hangtod na sa alas 6 sa gabi. Sugod sa Setyembre 26 hangtod na sa Oktubre 30 din sugdan ang pagpasira sa samang hangtod sa Nobyembre 3. Usa sa nasabutan nato ni ato niya nagibutang sa atong executive order na ang kapulisan, ang mga tanods ug ang multiplier forces sa atong Dakbayan magsugod na o butang o mga sa mga entrance o exit ng mga agianan sa atong kamenteryuhan. Higpit usab idili ang pagbaligya og pagdala sa pagkaon sulod sa samang aron malikayan ang COVID transmission. Samtang sa inisyal nga pamahayag sa mga Catholic Cemetery Administrator nga mapahigayon og misa populo sa Pitsa 2 sa Nobyembre sulod sa samang apan dili patambungan og mga tao. Hinuon ipakita kini sa social media live streaming. Samtang hatagan unya og tag 25 kilos nga bugas ang kapin sa 400 nga mga vendors sa mga samang nga maepektuhan sa temporary closure. Tagaan na to sila og tag 25 ka kilos. Mga 465 ka vendors apil ang mga sepulturero. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.